Sirach 51. Nagpasalamat ako kanimo o Ginoo ug Hari. Nagdaig ako kanimo, ingon nga akong Dios ug manunubos. Nagpasalamat ako kanimo kay imo man akong gitabangan ug gipanalikdan. Giluwas mo ako gikan sa kamatayon ug sa makuyaw nga mga bakak ug mga pasangil. Gitabangan mo ako sa diha nga walay lain nga motabang, diha sa imong dakong kaluoy. Giluwas mo ako gikan sa daghang mga kalisdanan nga akong naagian, gikan sa pagdumot sa akong mga kaaway nga buot mo tapos sa akong kinabuhi, gikan sa pagkalumos diha sa naglibot nga aso nga nagautbo, gikan sa mga kalayo nga dili ako maoy nagduslit. Sa kamatayon mismo sa daotang pasangil nga gitaho ngadto sa hari. Makausa, gidala ako ngadto sa atubangan sa kamatayon. Ang mga kaaway naglibot kanako sa tanang dapit. Nangita ako og tawo nga makatabang kanako, apan wala gayoy bisan usa. Apan unya o Ginoo nahinumdum ako unsa ikaw kamaluluy-on, ug unsa ang imong nahimo sa nangagi nga mga panahon. Nahinumdum ako nga giluwas mo sila nga nagasalig kanimo, nga gipalingkawas mo sila gikan sa ilang mga kaaway. Unya gikan dinhi sa yuta nagampo ako kanimo, aron imo akong luwason gikan sa kamatayon. Nagampo ako o Ginoo, ikaw ang akong amahan. Ayaw ako biyae diha sa akong mga kagul-anan. Sa panahon nga walay motabang kanako, batok sa mapahitas-ong mga kaaway. Magdaig ako kanimo kanunay, ug mag-awit sa mga himno sa pasalamat. Gipatalinghugan mo ang akong pagampo ug giluwas mo ako gikan sa hulga sa kalaglagan. Busa nagpasalamat ako o nagdaig kanimo, o Ginoo, nagdaig ako kanimo. Sa batan-on pa ako, wala pa ako musugod sa akong mga panaw, hugot akong nag-ampo aron hatagag kaalam. Miadto ako sa templo og nangayog kaalam og pangitaon ko kini samtang may kinabuhi pa ako. Gikan sa pagbuklad sa akong kabatan-on ngadto sa pagkahinog sa akong panuigon, ang kaalam mo'y akong kalipay. Nagsubay ako diha sa iyang tulid nga agianan sukad sa akong kabatan-on. Nakadawat ako sa kaalam diha sa akong pagsugod sa pagpatalinghog kaniya o gigantihan ako sa usa ka dakong kahibalo. Sa kanunay nagtuon ako o nagmapasalamaton sa tanan kong magtutudlo. Hugot ang akong tinguha sa pagkinabuhi nga maalamon og sa paghalad sa akong kinabuhi alang sa kayuhan. Wala ako'y pagbasol. Nakigbisog ako alang sa kaalam ug hingpit ako diha sa akong panglihok. Sa akong pag-ampo, masulub-on kong gikumpisal ang akong kakulang sa kaalam. Apan hugot ang akong tinguha sa paghupot kaniya ug nakaplagan ko siya pinaagi sa pagbantay ko sa akong kaugalingon nga makalikay sa pagpakasala. Mitubo ako diha sa kaalam sukad sa unang pagkakaplag ko kaniya o dili gayud ako mubulag kaniya. Tungod kay naaghat ako sa tinguha sa pagkaplag kaniya, gigantihan ako pag-ayo.
ang Ginoo naghatag kanako sa gasa sa pagpanulti o gigamit ko kini sa pagdayeg kaniya. Umari kamo kanako, kamong tanan nga nagkinahanglan sa pagtudlo ug pagtuon kamo dinhi sa akong tulonghaan. Nganong moingon man kamo nga kamo walay kaalam ug unya wala kamoy gihimo aron makaangkon niini? Ania ang akong isulti, walay gusto ang pagkamaalamon. Isangon ang yugo o kuyon sa pagtuon. Ang kahigayunan duol kanunay, tan-awa lang, sa tinuoray ako wala magahago pag-ayo apan nakaplagan ko ang dakong katagbawan. Bisan unsa kalisod alang kanimo ang paghupot sa kaalam apan sige lang kay dako man kaayo ang balus niini. Pagpasalamat nga malipayon tungod sa mga kaluoy sa Ginoo ug ayaw gayud kaulaw sa pagdayeg kaniya. Buhata ang imong katungdanan sa husto nga panahon ug ang Ginoo sa panahon nga iyang gitakda mohatag kanimo og ganti.